One TV Patrol. Mihimo na karon og temporaryong solusyon ang mga barangay opisyal sa Labo, Uzami City aron pabilin nga luwas sa mga mutabukay sa Labo River ang Labo River Footbridge nga na mahimutang sa Purok 2. Dagkanayon si Kapitan Elvira Maligon, lunlon taon lang ang mahimong makatabok og hingpit ng gidili ang pag-agi sa mga motorsiklo nga dunay pasahero o mga kargamento gumikan kay dili na kasaligan ang mga kahoy nga salog nini. Dunay mga higayon nga gibawalan pagtabok ang mga motorsiklo apan ang on-duty nga mga bipat lang ang bantayan og bugsanon gayud kining motabok pinagi sa motorsiklo. Gibati og kasubo ang kapitan gumikan kay gitawag og footbridge sa Mount Tulay, bot pasabot taon lang ang motabok og dili sakyanan nga maoy hinungdan sa daling pagkadaot sa tulay. Iyang mahinumduman nga gihimo ang maong footbridge aron ang mga residente sa Barangay Labo nga atoa tabok sa Labo River masayon ang pagtabok sa sentro sa barangay og dili na mutabok mismo sa suba nga delikado usab kaayo panahon nga magbaha. Pinakadol ang maong footbridge nga dili na mamaybay sa suba padulong sa dakong tulay sa embargo ayha makaabot sa Labo Barangay Hall o sa eskwelahan sa mga estudyante gikan sa tabok og mga residente gikan sa Kinangay Sur Clarine. Dugang pa ni Kapitan Elvira Maligon nga ang maong problema gipasubay na sa CDRRMO o sa City Engineers Office aron masayran ang integridad sa mga footbridge o ang posibleng rekomendasyon ini alang sa malungtaron. Sige lang may repair yun na sir. Nga amo ara jud nga kaugalingon ba nga unsa imong mabuhat pang ana na magkahoy kay para lang jud maagian kay wala palagi ko andi ako na naghatag og resolution diri gitubag naman pud siguro sa City Engineers kay katong diri sila to sang adlaw ingon naman sila nga ipapalo-up. Pero gibutangan gyud ako nag-signage nga dili gyud pwede makagi ang motor. One TV Patrol.